Hello guys, good morning. This is Ate Sor. Naanapod kita karon sa ang akong itudlon nyo karon kung unsaon pagtanom sa Cavendish nga saging. Kanang gina-export guys, nagaabot sa mga sa US, sa Japan or sa lain pang lugar. Pero before ta mag-start, please like and subscribe my channel Ate Sor at Ate Sor 538. Okay, so karon magsugod na ta og unsaon na to pagtanom ang saging nga Cavendish nga gina-export. First, maghimo ta og bangag, hindi mo maklaro. Bangag, okay? Oh, bangag. Next, inighuman sa banga guys, atong butangan og abono. Ang atong ginabuhat atong ginabutang nga abono is organic nga abono guys. Ano siya? Mo ni atong ginagamit ng abono. Then atong butang ang similya. Ang tawag day ani guys nga similya is sword sucker. Sword sucker mao ni siya tawag ani. Nga man tabunan na to. Ang duha ni kas type nga similya guys nga itanom katong tissue tong ginabag siya daan nya man diretso na lang butang. Ang kining atong gibuhat is sword sucker, ginakuha nato sa punuan tapos ginabalhin nato. Ano na siya, kailangan gid siya guys nga atong i-compact ang yuta kay aron mas dili siya matandog. Ug mas madali ang iyahang pagtubo. Nya ang ato ang pwede na siya guys nga dili nato ni siya kaan og kanang dahon. Next na to nga buhaton, sa next na to nga video guys, ato na pong i-flex kung unsaon pag-atiman ang ihang kining punuan, kung unsaon na to paglimpyo kining parehing na ani, kung unsaon na to paglimpyo. Mao na ini atong isunod sa ato ang next nga video. Nya karon kana lang sa guys, abang-abang na lang sa next video na to kay aron napud mo yung mga makatunan about sa pag tanom og saging nga Cavendish. Small farming lang ning ato guys, dili tatong ginagmay lang. Nya kadto lang, see you next video. Bye bye. Ay kalimot pag-subscribe sa page ni Ate Sor o sa YouTube channel at Ate Sor 538. Thank you. Bye bye. God bless everyone.